Mga kaso sa COVID-19 sa lungsod sa Cordova, subling ni Saka. Home isolation gipatuman alang sa mga adunay mild symptoms kay Y Isolation Facility ang lungsod. Si Luan Mirondina sa report. May Yes, Bob, ubay-ubay karon sa mga nagpositibo sa lungsod sa Cordova mga symptomatic ug may pipila na usab nga mga nakalas sagad niini mga senior citizens. Karong adlaw, mitala og 15 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 ang lungsod sa Cordova. Hinungdan nga miabot na sa 62 ang mga aktibong kaso sa lungsod. Sa 15, 7 niini anaa sa barangay Ibabaw. Tungod kay walay isolation facility ang lungsod, gipaubos sa home quarantine ang mga nakasinati og mga mild symptoms. Among ginabuhat, recorded man nila sa muang RHU diri sa LGU sa Cordova. Unya naatay mga contact tracer, natay mga naay ang LGU naay mga tao nga moy moadto sa ato ang area kung asa ni mga nagpositive. Unya i-cordon og ibaloon ang mga inform ang mga silingan nga positive ni sila para paglikay po. Gihulagway ni Mayor Mary Therese Toycho nga third wave na ang COVID-19 cases nga nasinati karon sa lungsod nga nagsugod pagsaka og balik niadtong buwan sa Mayo. Karon mas grabe na ni siya sa katong second kay in just 2 weeks man nakaabot na mig mga 80. May gani na ini-recover man na 62. Ang pagkumpiyansa ug ang pagbaliwala sa mga health and safety protocol sa publiko ang gituhuang usa sa hinungdan sa pagsulbong sa kaso. Gipasabot sa pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Cordova nga nahukman nilang ipatuman lang una ang home isolation alang sa mga mild symptomatic patients kay padayon pang gi-renovate ang Pilipog Hospital nga moy ila untang isolation facility sa mga adunay sintomas. Katong mga uban ma'am is counted man to sila sa mga lungsod but nag-swap to sila sa mga hospital na pa sila ron sa mga medical facility. Sa pikas bahin, nanawagan usab karon ang lokal nga hagamhanan ngadto sa DOH-7 alang sa dugang supply sa bakuna. Dul-an na sa 2,000 ka mga taga Cordova ang nabakunahan. Apan usa ka semana na usab nga nahunong ang ilang pagpamakuna human mahurot ang supply sa COVID-19 vaccines. Wala. Nagimo ganing resolution ang SP nga nangayo og more vaccines. Bob, aron kapugngan ang padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa Cordova, temporaryo unang gipasirad-ad ang tulo ka mga public beaches o gidili usab una ang dine-in sa Centennial Road Food Park. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.